Now I am Ismail Bahinting, elder of the Hebraic faith, worshippers of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Sa dili pa ko mangutana, Father Sok, ilado man ang imong pangalan. Sa dili pa ko mangutana, doon na lang ko clarification. Nga akong iklaro, pila ba kapangutana ang inyong itugot na ako kung mangutana ko? Kining pangutana sahay nga tugtubag dili paigo. So doon na kay duha ka points nga makapangutana kag dugang sa tupa 3 questions. Pero ang ilo sa ko ay sa taasan yung pangutana kay mariuha ako nga ako itubag di kung mahimo sa mubuo kay pagtubag elway. Second clarification ako sa akong pangutana. Mutubag ba ka og categorical question? Ang tanan na ibaw sa categorical question, he should answer that. Why? Pagkala lang yun, kanang buwan, nagsiga manalias. Tinuon nagsiga. That is really categorical question. Ansiran, gina, kaya nagsiga naman. Yes. Answerable ba? Yes or no? Sige. Marwag gamay ra niya kung gamay rang ipangutana kay tulo raman. Sige. Hanggang kung pangutana, premise. Premise ako. Sige, premise. Bago ko mag-question, ang original nga iglesia nga gitukod sa atong manluluwas circa 33 AD, ang nagtukod Hebreo. Ug ang original nga iglesia include ang mga apostoles nga mga original mga katawang Hebreo. Sa ilang panahon sa nagwali ang atong manluluwas ug ang mga apostoles naidaghang mituo. Unya daghang mga teksto nga atong masabtan nga gisaaran na sila og kaluwasan o kinabuhing walay katapusan. Example, Matthew City 21. Nag-ingon ang atong manluluwas nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga nasa langit. In other words, ang ilang pagtulon ang pangtinuhan atong first century nga naatay referensya in the first place mao ang New Testament from Matthew to Revelation. Nasaaran na sila ang ilang pagtulon ang pangtinuhan, nasaaran na og kinabuhing dayon. Question. Kinabang 5 kapunto ipangutanan nako. Kinabang pagkulit og larawan sa mga balaang tao nga may human parents. Kinibang pagpista sa mga patron, kinibang pagpangajig maghimaya kamarag Santa Maria o pagpamisa sa mga patay o mga nangamatay nga magtotoo. Pangutana, apil ba ni sa ilang tinuhuan sa first century nga nasaaran naman sila kinabuhing dayon? Na apil ba ning 5 nga kung daghani 20 30 ba ni pero kanilang sang 5 kining 5 nga kung na-mention na apil ba ni dito o wala maapil? Tubag, categorical question. Salamat kay Brad. Huwag yung lago ni mo nga 5 o 4 manika questionable before the premise. Kining ay lang sa kugsang gaha kung tubag ko pero kung ano ko pagtubag na ang akong tubagan na naas Biblia. Ako na kanang ni mong da Ay, kamay lang kay. Ayaw lagi sa Natabay na may categorical wag nananghid baya ko daan. Nananghid baya ko daan nga. If the answer is answerable by yes or no, you are obliged to answer yes and then qualify. Murag inanang natong nasabtan. That's why So please answer to my question. Na-appeal ba ni sa Biblia sa ilang tinuuhan o wala? So ito rin pilihan. Na-appeal o wala, din qualify. Lingon ko ni mo na apil. Usang ako lagi hangin ni mo paminaw sa kinapit. Masama ni yung primero ni mo gisgutan. Pagkulit og larawan.
duha ka klase ang larawan. Larawan nga Diyos, larawan nga gipahimo sa Diyos. Ang ipahimo sa Diyos na sa Exodus 25, 18 at 19, Ezekiel 41, 18, 19, lingon ng Diyos Moises pagpahimo o kinulit sinalsal nga larawas kirubin ibutang masikakilid sa altar. Dito sa altar sa Diyos na ilang larawas kirubin, larawas tao o larawan pa simbolo ni Kristo na sa Biblia. Kadua, kining bingon ni mong pista na sa 1 Corinto 5:5 nga tusutso ni San Pablo sa lugon gyapon na to ang pista dili sa libadura sa karang panahon kundi libadura sa may balita sa lugon gyapon na to ang pista na sa Biblia. Ikato ang pagpamisa sa mga patay. Primero na ay pinulungan ra na yung damnon kudnon intiligon. Sa iyon kayo pag among-among pasipa sa butang wana to masiri. Kung sa manang pamisa, pakampo sa nangamatay. Na nasa Biblia na nasa 2 Makabiyo 12 13 at 45 ningon ang balang kasulatan. Ang Diyos balaan nun makaluwas kamo mga buhi nga nagampo sa mga nangamatay aron nagsala sa nangamatay mabadbaran sila nagsala so na ipagampo so dati these are my answers kay categorical man yung kung na o akong ibasa. Okay, follow-up question. Okay. Ibalik lang ako ang akong question niya. Ari ko sa larawan. Miingon ang akong example nga na-appeal ba dito, ingon ka na-appeal. Then usa, atong i-classify yun sa larawan. Ang akong punto sa larawan nga na-appeal, nga ganang pagkulit bag larawan nga may human being ba, nga human parents. So, pare ba sa Katoliko, sila si kalungsod, kisa pa niya, mga naay mga ginikanan. Imo kong gitubag o kerubim. Gitubag ko ni mo kerubim, that is not what I am asking you. My question is relating to the kinulit nga larawan in which na sila human parents. From Genesis to Revelation, may I have your text answering to my question, a very categorical nga ang pangutana timan larawan nga gikulit nga may human being nga may human parents. Pareha bang kulitan si Abraham, sila si Pedro, ka may mga human parents naabanha sa Biblia. Ang imong tubag, cherubim. So, cherubim is not a human being. Cherubim has no human parents. Still, my question is not yet answered. Salamat kayo, Brad. Ang tubag sa pangutana ni tumbukan si Kirubin. Pero tiyalig na lapos imundong ganingong kumaduna sa larawan sa dakman sa tao. Nagay larawan po ni Kristo. Asa mo pa sa Ezekiel 41, 18-22 ay sa convert. Ang ato ni propriety is always respect. O pa po katiwas. Doon ay larawan ni Kristo. Pag-ingon nga diha sa altar, doon ay larawan sa leon. Kinsa man ang ipinungdan na. Kung basahon ni mong Pinadayag 5, versikulo 5, Christ is the Lion of Judea. He is the leader of Judea. So, si Kristo doon ay amahan ng Diyos sa masin langit. Doon na siya inahan mo Santa Maria. So, doon na siya kaliwatan. Malito pag-smuntan. Kaya ba, sapot sa ta, kay ang imo sa ka-question, doon na may 2 questions follow-up para matris. Ato matangag ubansa, pero tiwas sa imong tapos sa magutan. Okay. Migamit ka sa pagtubag Ezekiel 41 using larawan sa tao. Akong pangutana, sa paggamit nimo anang tekstuha ginamit ang larawan sa tao. Kirubim ba na o dili kirubim? Anong tekstuha nga gigamit diha nga nay larawan sa layon ug larawan sa tao. Kirubim ba na o dili kirubim? Ikaw, Brad, sa imong pagkutaran, ibaw ka
kas tubag na kirubin anghel mo na kanang tao si Kristo nagpagkatao man doon na siya larawan busa ang imong tubag sa imong pugutan na stated nga naay gagisgot ko kirubin, but it's not only that, nagisgot sa kong larawan sa tao, nagisgot sa kong larawan ni Jesus. Si Jesus Diyos nagpagkatao doon na siya inahan mo sa Maria busa natubag yung pugutan na nabay tao nga matris ang kaliwatan na ako nang natubag. Sebab si pemusagit-sagit. Mura po mga fans club. So, hilong po sayang na ibang istorya. Okay? So, akong gihayo tanan sa pagpaminaw sa pangutana ni Brad Ismail Bante. Balik ko sa premise na ko kaganihan. Nga akong giplaster daan nga sa 1st century sod ang New Testament na sulat sod sa 1st century. Doon na sila pagtulon ang pangtinuhan. Ulya sa ilang gibarugan nasa aran na sila o kinabuhing dayon katong klasiya sa pagtulunan. Ug tungod kay nasa aran sila kinabuhing dayon mao tong akong gipangutana kining pagkulit og larawan sa mga human being sa mga giila nilang balaang tao dayon pista sa mga patron dayon Santa Maria maghimaya Maria nga pangadsi nya dayon apila tong pamisa sa mga patay. Apil ba ni sa ilang gituhuan gitubag ni Bradso apil dungog mong tanan apil. Si Maria na tao 20 BC namatay circa 40 AD. So ako masuot ang New Testament namatay na si Maria. Karon miingon man ka Bradso nga katong lima apil nga ilang tinuuhan. Kamo to ilang tinuuhan ingon man ka apil. Karon paabuto na ako nga imo karong basahon gadiha sa New Testament na ay nangajig Santa Maria. Hindi yun naman siya kapil. Ito ba? Ang atong tubangan na Brad na sa Biblia na sa San Lucas Kapitulo 1 versikulo 48 kay kanagong pagsangpit nato ni Santa Maria doon naman tayo dugang naringon Santa Maria sa dilipan ningon ang kasulatan Lucas 1:48 nga mikunsan ang Espiritu Santo ngadto ni Maria. O nga Santa Maria militukog na moong gikan Espiritu Santo. Kasi po ni Santa Maria gikan Espiritu Santo gikan karon tanang kaliwatan magtawag ka na kog bulahan. Well, nasa Biblia may utang maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Bulahan ka sa kababayan nga tanan. Lucas 1:28-29. Busa, ang pagkutanan ni mo doon na pa yung mabasa, doon na. Lamang usahay o lain na nga itong tuyo pagpangitag hiding pulong sa kaluwasan, ato na lang labyan. Pero part and parcel nga appeal sa kaluwasan. Una nga gisigutan ni Ezekiel sa tugon, nasa na sa bagong tugon sa kaluwasan. Mutubag na sa pagkutanan nga unsa kadaghan o kadako sa sala nga muhunong ang Ginoo pagpasaylog mo sobra na ang tubag sa Ginoo dis pala kasulatan na sa Ezekiel 18:27. Pangutana na nga bisag unsa kadako o kadaghan sa sala mapasaylo ba tubag sa Ginoo mapasaylo pero doon ay kondisyon. Unsay kondisyon kung ang makasasala muhunong na pagpakasala. Kaduha, magatuman na sa mga sugo sa Diyos. Katuo, mag-alagad na si katao. Kadang tawhana, makaangkon siyang kaluwasan. So, muna. Ang usa ka Katoliko, kitang tanan, mga Kristiyano subdili, Kristiyano subdili, kinaglan do, tinuod kita. Kaya kung doon na tayo sala, masango kita, di ta kasunod langit. Asa mabasa, pinadayan
21 versikulo 27. Huwag bisag usa ka makasasala nga makasuod sa langit. Kundili kadto ra gyud nga nagapanghinlo siyang sala dinhi sa yuta. Basta makapanghinlo tas na masala pasiluon na tayo mo Ginoo bisag unsa ka daghan ug gadako si mong sala pasiluon ta ka. Ya, ikaduha, tumanag yun ang mga sugo sa Diyos. Ikatuo, na kita makigdait, maulagad sa tuwing sigataw. Kanang tuhanan, nakaluwas siyang kalag. Pasahan na, nagduda mo. Ezekiel 18:27. Ya kanang ingon nga doon ay mga dayan-dayan diya sa altar, larawan sa mga santos, nga doon ay prosesyon, nga makasangpitan ni Maria sumala sa isulti Espiritu Santo, nga gikan karon si Maria namulong. Gidiktahan ng Espiritu Santo, tanang kaliwatan magtawag ka na kung bulahan. Usa ka kitang tanang kaliwatan man sa kining Mahal nga Birhen sa iyang pagka inahan sa itong manunubos nga nahimo na itong igsuon sa tibuok kalibutan kita tungod kay Jesus nagpakabatay man na ito sa kitang tanan apil matod pas mga Birhen tanang kaliwatan magtawag ka na kung bulahan. So nanas ko pila kaya naas Biblia ato sa natakos nga nawato ng ilho morang tubag sa pangutana. Okay, so Objection ako gamay. Ang akong pangutan, very simple. The practice of praying Santa Maria Holy Mary, digamit kag mga teksto nga dili tubag sa akong pangutana unsa ako pag-satisfy. In fact, mabalhin ra gyapon ko. Nagdala ko photocopy sa encyclopedia nga ang pag-practice ng Santa Maria 16th to 17th century 1665 AD. Pero imo kung giingnan karon nga naa sa 1st century. Lalo bisag okbo man akong gidalang photocopy. Collier's Encyclopedia, napakoy Catholic Encyclopedia. 16th century nagsugod ang pagpangadzik Santa Maria. Yung imo kong gitubag, yanaan na dito. Pero in fact, ang imong tubag, hindi gitubag sa kupangutan na nagpabilin, wala magtubag ka kupangutan na, o sa gihapon, ang imong tubag, bisa kung saon, hindi may satisfy. Walay Santa Maria nga prayer sa 1st century. Ang versikulo nga imong gigamit, wa mo tubag sa kupangutan na. Sunod pangutan na. Tari ko sa pamisa. Pagpangadsi sa mga patay. Sulod sa 1st century, ang iglesia kinsa nagdala sa kamatuoran, malikon ko, nga ang ilang mga pagwali nasaaran o kinabuhing dayon. Pangutana sa doktrina o sa ilang gina-practice nga nasaaran mo sila kinabuhing dayon. Batasan ba nila naa ba sa ilang pagtulunan ang pag-ampo aron maluwas ang patay ng mga magtotoo kaubang nga matay? Anong nangadji sila ba? Iampuan ang mga matay diha sa 1st century Matthew to Revelation naa wala ba? Tubag sa kumpukutan na naglangkop na apil yun Santa Maria kay tanan kong kaliwatan magtawag niya gulahan sa ito pag doon ay tawag mo exemption dili mo dawat ka na wa siya maka dawat sa inspirasyon sa Espiritu Santo lamdag Espiritu Santo naging hunghong nga ni Santa Maria tanan kaliwatan magtawag ka na akong gulahan o sa mga katoliko katuman na Santa Maria, inahan ka sa Diyos. No, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Bulahan ka sa kababayan nga tanan. Nalitok na mo. Pero bisag usaon, ang kabayo, madamang ginanota sa pao katong liguon, pero katong paimnon, balibat sa kabayo guwa sa uhawa. Mga tagsa-tagsa nga dili pa mo, wala pa uhawa sa pagdawat sa kabaturan, sa iyo na pagnigar na. Pero di man ang panigar. Tanang kaliwatan. So ikaw ako apil na tanang kaliwatan. Magtawag ko bulahan. Yan doon na bay laing tinahuan. Kamasangpit maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo ka na kanimo. Bulahan ka sa kababayan ang tanan. Mukay ko, magtawag ka na kung bulahan. So na ito ba, pero dita mo yun sa ba, di sa tagapugson. Maniya ang sunod nga doon na bay
nasuwat sa first century time of Christ na doon ay pag-ampo para sa namatay. Wala nang mabasahin sa ban. Nasa 2 Timoteo 1:19. Nagkanto si Onesiporo, suod nga higala ni San Pablo, bisag asa siya, wakpas yun. Napriso siya sa Roma, misud yun with the permission of the warden. Lagaran niya sa pagkaon, maglabas siya ang sinina, nadungog naman lang ni Apostol Pablo nga niabot na ang adlaw. Tarawang iyang pagampo, O Diyos, ihatag mo ang kaluoy kaniya ni adtong adlaw. Sa mag-isgutan ni San Pablo nga ni adtong adlaw, kamatayo ni Onesiporo. Iyang yampo ang running commentary niya na the man Onesiporos, a friend of St. Paul, was already dead when Paul prayed to God for him. Sa ito pa na ay mabasa nga si San Pablo nakaampo alang niya itong kalinaw sa adlaw sa kamatayon niya itong higala si Onesiporo. So natupag yung pagkutana. Buwas sa kanang-tanang na pagkutana na itubag pero di taga-nakads tubag sa hindi na ito pugos sa mga kabayo badangan ito sa sapa maligo pero di na ito pugos pagkaw. Okay. Okay, so live po ta na. Sa gihapon na ako objection sa tubag tungod kay ang akong pangutana diya pa ko sa Santa Maria iyang daginot ang maghimaya ka Maria wa pa baya ko mangutana maghimaya ka Maria nya gamay ra man niya akong time kay tulo ra man mo nang di po na ko lampurnason di alam-anam na ko so wa ko makadungog humana gani kagiingnan ako yan na ako referensya bisag paklion pa na karon 16th century nagsugod ang pagpangaji sa Marona so karon Excuse me, kung pwede, mangutana lang, walay komentary. Kaya medyo murag kuan ba? Pwede ka mo premise, puro walay komentary. Pwede ba? sige mamo di man ta masatisfy kay normal man nga nakipungutana dili ta satisfy tubag murag po nagmuya kung di ka tubag di ka sugton di ka satisfy kaya naman sunod na nga ato lang tanon nga no commentary kung pwede na kay premise before ka mangutana mas maayo ano lang ha kaya other question sige ari ko sa kapila na last last na ni sige ari ko sa last question ako mahitungod kini sa pista sa patron wala man lahi itong ilaganiha gusto na ko iklaruhon kay nagbasa ko kong history kung saan nagsugod ang kining pagpista ng mga patron hindi kay kamuray kabasa mauna nga ako mangutana kaninyo asa mabasa sa Biblia sa dili pa ha ayaw ko tigad 1 Corinto 5:8 kay pasover na address na sa langit ng amahan pero ang message alang sa anak sayang kamatayon dili na pista sa patron pero na ama mo pista sa patron nagipit siya mangutana ko ipakita sa iglesia nga first century nga na sila tinuuhan nga nasaan na sila kinabuhi gayon sa itong pagtulunan nasaan na sila kinabuhi gayon pangutana sa teksto na naay gibutang diha kay kanang pista sa Bible puros na naay pizza tagay kong pizza na pista sila patron ang mga New Testament believers nga nasaaran na ba sila sa ilang tinuuhan at kinabuhidayon asa mabasa sa Biblia nga naay pizza sa pista sa mga patron ayon ang 1 Corinto 5 patron okay Kaya itong tubag na brad ho na unsa may patron. Kinatsila man na. Kaya matod pa mo ikaw nagtuon mo sad. Ako na nagtuon nga nahibaw sa kag unsay kahulugas patron. Patron, Matukas Dictionary in the lineage of the saints. You choose him in order to
plead with him, pagkampo niya, o pasidungog ka niya. Muna yung patron. Para ito mabasa sa Balang Kasulatan sa Buhat. Pari sa Roma 8:34. Sa Roma 8:34, o si Kristo nagalingkod sa tuo samahan. O siya nagaampo ngadto samahan para kanato. Mao na nga Christ also becomes our patron, masangpit pa matabangan. Mura ko natong masahod ang akong gibasa na ganina nga wala nimo sa dawata na sa pinatayan 11, Gs nga to sa 11. Nga dunay kamatayon so sa kabalahan nga propeta, bala. Ug ato pa gikan sila santo propeta, santa propeta o babae. So, patron, ya ilang gihalaran. Kunya o sa gihalat nila, mao pagkinatagay ganing gasa. O gihatagan lang pasidungog ang maong duha ka propeta nga nangamatay na. So in other words, walang ang po nga patron. Pero ang practice nga sila gipasidunggan sama sa pasidungog o nagpista tag patron ato pa nagipasidunggan. Nadas pala ang kasulatan. Usa kay naa ang maong pasidungog aging pagdaig sa duha ka propeta, dili na nato pangitaon gyud ang po nga patron kay kinat sila pala nya binisaya man nga atong gibasang Biblia. Muna ito bagsmutan. Imong tubag kaganiha. Sa dihang miingon ko nga katong 5, apil pa nga gi-practice sa ilang tinuhuan sa first century. Ingon ka, apil. Kung usa sa maong apil, o lagi itong pagkuritong larawan, Santa Maria, Maghimaya ka Maria, mga pista sa patron. Karon, kay apil man ka, gusto na kong i-premise pagbasa ang Catholic Encyclopedia o ang Encyclopedia Americana regarding sa Hail Mary. Catholic Encyclopedia Volume 7, copyright 1910. Ay na lang certified true copy na ay markaan nido diri sa provincial capital, provincial library. Diri sa page 111 ingon diri regarding the Hail Mary prayer. In point of fact, there is little or no trace of the Hail Mary as an accepted devotional formula before about 1050 AD. So 1050 AD na kalendaryo, wala pa daw na accepted na formula sa Maghimaya ka Maria. Yang tubag kaganiha, nagpasabot sa nga first century pa nila may pangadsi. Lain Encyclopedia Americana article Hail Mary. Diri nagsulti, page 687. The first part of the prayer are scriptural. Is the angel Gabriel salutation to Mary, Luke 1:28. B is Elizabeth salutation of Mary, Luke 1:42. So ang prayer, di man malalis na wording na nasa Bible. Pag akong punto, ang paggamit as prayer. Wording man na nasa Bible, yung Gabriel man na. So kasama ko pa na yun, isa. The first part was the first two parts joined together were popular prayer in the 11th century AD. So ka-join na ang prayer nga Maghimaya ka Maria sa 11th century na. So sa ito pa, usa na kalibong katuig, kapin human mamatay si Maria, human ngawa ang mga apostolis. Sumpay, Jesus or sometimes Jesus Christ, Amen, was added about the 13th century and probably through the influence of Pope Urban IV. About the 14th or 15th century, it became popular practice to add some form of addition in Holy Mary. The present form, Holy Mary originated about the end of the 15th century and was officially adopted in 1568 AD. Pangutana, kay ganiha miingon man ka
tenor sa akong pangutana gyud. Nga naa na ba'y pagpangadji na apil na ba sa ilang tinuhan, primero nimong tubag, mabasa. Ireklamo ko kay kategorikal, apil ba hintubag siya apil. Karon base din sa official deklarasyon or sa statement sa Catholic Encyclopedia, including the Encyclopedia Americana, natagod-tagod man di ay dito naman dahil na kompleto sa mga 14th to 15th century na. Ano na? Imo ba yung angkuron sincerely nga katong imong tupad nga apil nasayog ato. Imo bang ang kunon o mo kisi-kisi jud ka nga di nimo ang kunon. Ang kuno na ko ginamna sa Biblia. Nasa buhat 8. Ya, 18 nga to sa 20 nga doon na si Simon Magos nga lagi. Kangyo siya nagdasya kwarta nga palito niya ang mga gasa ni San Pedro. Nagatong mga masakiton gian-gian ni San Pedro siya nga kanino mo ayo o uban pa. Niyo San Pedro dili mahimo na. Kaya dili mo mapalit o salapi ang himaya sa Diyos. Ang magahimo niya na laglagon sa Diyos ato sa impyerno. Dayon si Simon Magos, Senyor Pedro, nag-iampo in taong ko sa Diyos. Anong ka kanang kalautan nga akong dangatan ni kitapusan ako, di ko may impyerno. Iampo taong ko. Wow, di ba? Usa na kapag ampo nga nagaliw po sa tabang sa Santos, mo ba sa Santa Maria, kaniingon ni mo ikaduhang bahin, nga na-develop naman na sa 14th century matun pa nimo ang iyang pag-join. Kaya first part, mo iangkon, that is biblical. Ikaduha, that is the prayer of the church. Karamingon ta, Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kaming makasasala karon og sa oras sa mong ikamatay. Prayer na nato sa katawhan. Idugyan ko ni mo nga that was biblical, the first part of the Hail Mary. That's biblical. Yang imo paginggian ko nga that was already completed, develop. Kaya develop, ganay nagtubo. Kana dili kay ang bata dili na tao, sila yung nagtubo, may muda kong tao. Develop man. So you admitted that nga kana na-develop. Pero imo siya admit nga that is biblical. So therefore, wa na masupak sa gipanudlo sa Biblia. Ngano? Kaya na si Sirach 44:1. Si Pong sa Sirach 44:1. Ningon ang Diyos, ingon nga ako nagpasidungog sa mga balaan kon mga santos. Pasidunggi ang mga balaan. Kung sa kanang mong pangyon, Hail Mary, pasidungog na sa mga balaan. Senyor San Pedro, yan po kami. Pasidungog na sa mga balaan. Sa ito pa, wa pa gani magpagkatao sa Kristo, Diyos nga wa pa magpagkatao, diha na ang isulti sa mahal nga Diyos amahan, nga maingon nga ako, nagpasidungog sa mga santos. Kamuusad pagpasidungog mas mga santos. Sugo na sa Diyos amahan. Pasipong Diyos amahan. Katong di mo tuman sa kong mga sugo, supakirong yun ang matuhanan. Daan naman siya nagsulti. Ingon nga ko nagpasidungog sa mga balaan. Kamuusad magpasidungog sa mga balaan. Gisulti mo na sa Diyos. Sinasupak mo. Isa may kasulti sa Ginoo. Katong musupak nako, dili ako. San Juan 8:47. Muna tubak siyang putan. Palapit. Ang di mo tuman supak. Nag-is ko itong pagpangadjing maghimaya kang Maria Santa Maria. Dinhi naman na himong gipractice sa mga 1000 AD na kapin. Di ba ikaw ra po naigo sa imong imuhang sulti nga sulod po sa Katoliko Katoliko wa man po himo sa Katoliko dito man na final perti kung sino pa kay di po sa Katoliko sa likod yung lumang-tumana. So balikod ko akong pangutana mauni. Balikod ko nga wala pagyud niya matubag nga wala yun ma-practice. Ngaya kung gigamitan og teksto, buhi magputo. Meaning inscription. Kumbaga bato lang gisulatan sa kaagi ang nagtawala kinsa na siya. Dili naong. Dito, sa trabaho ko Latina ko ka sa akong cellphone, lani 5 ka klaseng Espanyol na Biblia, doon na Greek, Hebrew, Latin, o klaseng-klaseng mga English version, mga 50 ka English version isuot sa akong cellphone. So kaya nga, ang akong pangutana sa imo, nga nung imo maang gisabot, nga naong nasa tao, ang
Nga dili man na now kay titulos, i-search niyo sa internet what is titulos in Latin. Explainan ka. Titulos means inscription, caption. Kasimple sabdo na ng English. Meaning to say, usa ka lugnanan nga diay gisulatan sa iyang mga kaagi unsa ning propeta dili now. Pangutana, anong imong manggi-interpret nga now sa tao ang mulusot ang pagkanay kinulit nga gospel interview po to lugnanan po to simbahan. Ngano man imong manggi-interpret nga dili man na siya maoy. Wala ka pangutana? Wala. Last na to, sige mo. Out na po. Ang tubag na bro, kaya mo titulos, inscription, pre atong gibutang sa uluhan ni Kristo. Inri, inscription man na. Tinuray, English Bible, Cebuano Bible, Monumentum Homines. Kinsa man na diyan larawan, monumento sa tao sa Diyos. Yang ano yung naman ganimuti ko, inscription nga giklaro mas Biblia, monumento na sa tao sa Diyos. Ayaw luba ka Biblia, my friend. Kanang yung titulos na yun, kaya sa monumento, monumento that is monument or shrine of the holy man. Yeah, imo nang gamitan ng titulos, kakanin titulos. Inscription ba? Inri, Jesus Nazarenos Rex Junior. Kato bang di lansang sa uluhan ni Kristo. Moto inscriptus, inscribe. Pero kanang gisgutas Biblia sa atong gisgutan na sa buhat ikaduhang libros nga hari, 23, kunya 17 nga tos 19, kung sa man siyang monumento nakita nako, tubang na yung mga tao, nyur, monumento na sa tao sa Dios. Huwag na nga inscription na sa tao sa Dios. Wala. Usalay oras na yun ang imong bahayag, brad. Although I admire that because you claim that you have many versions of Spanish Bible. Basta na sa Biblia, monumentum homines. Ato pa, monumentum na sa tao sa Dios.